Caber crab. So, mao na niyo, mao ni Caber crab. Mao ni ato isagol. Kung galing wala po ng Caber crab, ari og kamari no. Yan. Parimani TV! Ay mugtag mga kamare o kapare no. Welcome back na po sa tong video din sa Parimani YouTube channel. Karong buntaga no. Ako nang dugtungan ang paghimo sa similya sa mushroom. Dati nakita ko ninyo mga kapare o kamare no na nanguha ko og similya sa mushroom no. Kining mga upak. Karon ako na gining tadtaron para inyo makita kung saan yung paghimo step by step na ako ipakita inyo mga kapare o kamare no. Kabalo ko mga kapare na pagkahuman ako pakita ninyo sa tanang mga pamaagi sa paghimog mushroom, inyo jud kong pasalamatan tungod kay nadungagan ang inyong ma-income. Wow! Labaw pagod ni sa mga nanarbaho na nahimo regular kanay lang masweldo wala ra aning pagmushroom mga kapare o kamare no. Kung kugihan lang yun mo, dili po hinoon yun ni basta-basta ang pagmushroom mga kapare o kamare. Pero maka-income yun ka kung magkugi lang. Kinubanan sa Kalois Ginoo no. So before ko magsugod, nasa ko i-shout out mga kapare o kamare no. Kining mga loyal kay nako na mga subscriber o mga likers no. Sila si Donald Baliko. Pare Donald, may adlaw kanimo da no. So tutok na mo balik kay para matudloan ta mo, makakat-on mo og unsaon paghimo sa similya sa mushroom. Mao ni pinaka-espesyal no na material, raw materials sa part sa paghimo sa mushroom planting mga kapare o kamare. So sila Vincent Cabiltis og si Stewart Villacampa mga kapare no. Kumusta mo dia? Si Tito Bot, salamat kayo. Og si Tita Joy, salamat kayo sa inyong suporta. Og si Rinzel Andro, pare Rinzel, may adlaw ni mo dia og salamat kayo sa walay puwas ninyo na pag-support sa Parimani YouTube channel no. Thank you kayo. Og si Sweetie Mami TV, thank you mare. Salamat kayo sa pag-subscribe no. Og sa ang akong parintina si Sam Hubiner, thank you. Thank you kayo dong. Thank you. Og si Kirubel Vlog, Maring Kirubel, thank you. Og si Ikwinto TV, thank you kayo ninyo. Salamat kayo sa pagsuporta sa Parimani YouTube channel no. Unta di mo magsawa ra ko og pag-support mga kapare o kamare. Og si kini si Kuan Paring Pido Chino. Pasensya na kay pare, murag medyo na inip na juga tungod sa kadugay nako na nadugtungan ang paghimo og similya sa mushroom. Pero apan karon no, tutok og balik og manghinaot ko ning tungura. Kung wala ko nimo gi-like, i-like na ko nimo. Tungod kay ako nang i-step by step no, i-continue na gyud ako gikan sa sinugdanan hangtod na jud ni sa katapusan na mamunga ang mushroom.
mga kapare. Mao nang tutok na mo og kabalo ko na inyo kung pasalamatan pagabot sa panahon kay di basta-basta ning mag-mushroom maka-income gyud. Mao nang kung gusto mo pasalamat na ako mga kapare ug kamare para mabati gyud nako no. Ipaagi lang sa pag-subscribe diha og i-click ng notification bell button diha mga kapare para laging updated mo sa akong mga bagong video kay di na ba yan basta-basta. Ituloy-tuloy na gyud nako ni. Og kabalo ko na maka-income jud mo mga taga Luzon, Visayas og Mindanao no. Tanaw na mo. Kay may puruhan jud na aning puntuha tungod kay gikinahanglan ta na mangitag income karong panahon na pinaagi ang pag-mushroom murag arang-arang jud ang inyong gihambin diha na kalisdanan sa kinabuhi no. So di na ko magdugay, usbo na ko, palihog ko og subscribe, i-click ng notification bell button diha og i-like atong mga video mga kapare ug kamari og i-share na lang po ninyo ha. Stand by. Mga kapare ug kamari no, napajuday ko nalimtan no. Adunay mga pangutana diri na ako sang tubagon kadali no. Kini sila Steward Villacampa no, nangutana siya na parimani makapalit bata og bini sa kaupa sa saging sa Agribit Supply. Tubagon ta ka pare Steward no. Di jud na nimo mapalit ng binhi sa mushroom bisan asang Agribit Supply na nag-distribute og mga medisina og mga binhi tungod kay kining similya sa mushroom nagsugod ni siya na atong naghatag og seminar ang DE adtong 1990 no, gikan sa ako mga kaninunuan no, nakaseminar sila og na-share lang po nila sa amo hantod karong panahon na no. So kini siya by culture jud gitudlo sa DE, Department of Agriculture no. So gi-crossbreed na nila dati ang mushroom, itom jud ang mushroom, kaupa sa mushroom kung makakita mo na manurok sa punuan sa saging o ang uban manurok na siya sa mga uhot sa humay. Kung namoy mga humayan diha makakita mo mga mushroom na kanang mga lata-lata na niya. Gi-crossbreed ran siya kung nakakita mo atong mushroom na puti pod na gibutang lang sa mga buti-buti, puti man to siya, gi-crossbreed sa scientist na nasa DE, mga naghimo. So nahimong puti ang mushroom karon no. So nindot na kay siya tanawon. Pag matanom nimo, pag mamunga puti jud siya. Sige lang kay makakita naman mo pohon. So dili jud nato mapalit ang bini sa mushroom sa mga bisan asang na maligya diya sa mga komersyal. Ato jung haguan mga kapare no, pare Steward, haguan jud nato himo. Sige lang kay tudluan ta jud mo karon sugod karon mga kapare. O ilabi na nimo pare Steward. Og si Juberta Anere o si LBB Sport Channel no. Mari o kapare ang inyong pangutana aduna kabay baligya na similya sa mushroom. Kung duol-duol lang mo sa Carmen mga kapare o kamare no, aduna kita ay ma-provide na similya sa mushroom na inyong mapalit. Pero kung puhon-puhon makabalo na mo unya sa paghimo og mushroom, similya sa mushroom, mo bisang mo palit lang mo og duha ka similya, pwede na nanyo i-transfer hantod managhana o sige na lang unya mo transfer. Ayaw lang po jud ninyo puuha. Binli jud ninyo tag duha or tag tulo. Kay kanang tulo pwede na mo convert og 30 ka pack no. So ako ipakita ninyo niya.
O nya, ini si Sweetie Mami TV, mare. Yung pangutana, doon na ba ay baligya ng mga manok Bisaya dire. Ay dagan kitang mga kamiguhan ni Ray na mapalitan og manok Bisaya. Pero wala ko kabaluga sa kadapit. So, di kita ka ma-providean kung layo kay ka, langan na di man na pwede pa LBC, mangiti pa lang na. So, pasensya na kung asa ka dapit. Pero bilong lang ka sa lungsod Arias Carmen, ma-providean ta ka. Padayon lang mo sa kuan ako, comments no? Comments lang inyong mga pangutana da para ako mo matubag. Sige. Sugod na ta. Bira na. Tutok jud mo mga kapare ug kamare. Stand by. Mga kapare ug kamare, mao ni siyang dahuna ang ginasagol sa paghimog similya. Isa ni siya sa materialis na atong gamiton unyang taod-taod sa paghimo og similya sa mushroom, no mga kapare. Mao ni siya gitawag og cover crop. So common man kay ni siya, makita ni siya sa ilawom sa kalubinan, mga niyugan. Daghan kay ni dito, makita ninyo. So kung makakita mo ani og interesado mo na maghimo og similya sa mushroom, kapitan na po niyo kuha. So standby kaya niya pakita na ako ang paghimo na gyud og similya sa mushroom. Kaya hapit naman mawa atong lockdown, so magamit yun ninyo na mga sinaadma no na akong ipakita sa inyo niya. Sige mga kapare standby. Mga kamare o kapare, ang ini kapino ang inyuhang himuon mga kapare no. Ang ato aning gikuhang upat dito sa sulod sa sagingan. Ako nang gitadtad. Kini manginanglan mo og tataran. Kung wala pa may tataran, pagpagabas na mo diha ka na magahi na kahoy. Parihaan ng madikakaw, perting gaya, perting lami at tataran mga kapare no. Yan, ingani kagagmay. Ingini kapino. Kung ugali makatagtad mo gingana kadagko no, punitan ninyo balik o niya tagtara o pino. Kay mas labing pino, mas labing nindot. Kung pino siya kayo, nindot kayo ang tubo sa similya, sa spoon sa mushroom no, kanang murag lawa niya namukatay mga kapare. Mao ni dagananan manggod. Mas pino, mas nindot mga kapare. So dili pod basta-basta ni. O kung ugaling magtagtad mo mga kapare no, pag human yung tagtad ayo jud intaw mo panghinaw. Kay sigurado inyong kamutas mo gyud na. Kaya di basta-basta. Pero hagua pod, hagupod intaw ni, pura buyag lang pod. Pero na joy grasya na mo abot. 5 ka ang kilo tag 200. Wow. Sa Davao sentro tag 250. Basta-basta. Kung makadeliver kag napulo ka kilo, pila na 1,500. Aray ka. Basta mga kapare. Ang imong adlaw 1,500, di ka ganahan na. Sige lang. Tanaw lang jud mo. Focus lang jud mo no. Ay para makabalo mo. Tara mga kapare no. Ini ang naging resulta. Yan no. Bukod sa upak sa saging, pwede po na ninyo kung wala mo'y upak sa saging sa inyong panimalay mga kapare o kamare no. Kung ugaling daplin mo sa basakan o niya ting harvest na sa inyong basakan no,
O gugaling nga silingan ay basakan niya kamo gusto mo mag mushroom. Pangitaan ang uhot sa mushroom na kanang medyo murag pirti na yung kuana ba dugay na gyud siya na patay na gyud kay siya. Pwede na niya tataron mga kapare o kamari. Pero mag-agi jud na siya og humol og tubig. Ihumol sa ninyo nagtubig para inigtadtad ninyo mga kapare. Humok ra siya. Di pod manglupad no. Ilan to? So tabayani unya. Kay ako ni siyang ripako no. Ripako na ako ni siya unya mga kapare. O pakita dyan ako nyo kung saan yun ang pamaagi. O atong mga aging adlaw no nagkuha ko og cover crop. So mao na niyo, mao ni cover crop. Mao ni ato isagol kung galing wala pud mo cover crop. Kung ugaling wala pud mo cover crop mga kapare no, pwede ra mo gyapon walay cover crop ro. As nindot kong naadyoy cover crop pod kay dungag ni siya sa pagpadaghan ug maayo sa bunga sa mushroom mga kapare no. Cover crop atong agi buhi pagkaini nagkatay-katay pa niya karon gipaugan na nako siya no para tataron siya para ma-make sa upak sa saging na akong gitadtad no. Focus para makabalod sila maayo. Muna ginad-arag 3B mga kapare. Yan. Yan. May ingredients, no? Ano yung mga raw materialis, no? Para sa paghimog mushroom, mga kapare. O, kung ugaling wala pa yung taon mo ka-subscribe, subscribe po din taon mo. O, i-like ako mga video. Click ng notification bell button na to diya mga kapare ha. Hello, ipod mo sa ako. Ipod mo niya mga kapare. Kini ako yun ning ihatag ninyo ang akong kahibalo sa paghimo og mushroom. Ni siya kung makabalo lang mo ani di na jud mawala sa inyohang naibal ani o bisan asa mo na lugar dapit kung bisan asa mo mamalhin balhin kung mamalhin mo balay kung makabalo na mo ani puhon mga kapare no di na mo maglisod unyag pagpangitag kwarta kung daghan nag-una sa inyong gibalhinan sigurado. Kung ugaling wala mo mapalit na transpira og similya mga kapare no. Tudluan ta po jud mo og unsaon paghimog similya na walay pang transfer. Pinagi lang anang mga nanubong kaupas diya sa mga kilid-kilid sa sagingan ninyo. Pwede na ninyo i-transfer para mahimo siyang similya no. Mudaghan na siya mo abot pa nag-isagatos ka pa kung kaluyan lang o kabalo mo kare o kamare no. Yan ini siya mga kapare no. Bilin lang tanan opak gini pwede po ni siya gagmay una sa saging pwede po ni siya ninyo i-apil o tagtad para similya. Hindi po ni siya ma-apil kay pino pa man kayang dahon nipis pa so dili pagahi tataron yan oh. Yan mga kapare no yan
tama na siguro ni no. Mano lang nako ning isa ka linya. Murag sakit naman kaya akong kamot. Pahuway sa ta kadali. Tuman mag-repack ta no. Para pakita na ko ninyo mga kapare. Dayon pag mag-repack, continue na pud ta, magluto na pud ta. Lutuon day adjud ni pud mga kapare no. Unya ang pagluto aning similya sa mushroom, di jud basta-basta mga kapare. Kay iabot jud nimo kinahanglan og 5 hours ang pagluto ani. Kay kung dili mo abot, mahilaw-hilaw siya mga kapare no. Maabot og 5 hours, may posibilidad na magka ang katong mga organismo na naapil na to og repack mao to'y una mo tubo. Ang posibilidad diha mag-mold sa ang imong simil, dili mabuhi ang mushroom no. Kay kadto man siya mo tubo. Pati pa ang imong pinalit na unas, kung palit ka sigurado failure juga na mga kapare. Mao nay atong ayan ampingan pag magluto ta no. So ay kablaka mga kapare ug kamare, ay mo kablaka kay pakita jud ako ninyo ang saktong proseso kung unsa ang pagluto. Kay para di jud ta mga najud mo income mo buhod. O niya naapod tay og kuan, ang palit lang jud pud tag silupin pang tabo no. So sige lang kay ako mong i-demo po nako kung asa unsaon pag kuan silupin o asa mapalit. Tamang gyapon tayo mapalitag mga silupin. Diri medyo murag mahal na lang yun noon kay ila ramang pong kinumpra god. Niabot na ang silupin diri og tag 250 ang kada kilo. Pero kung daghanon nimo palit by rolyo no. Dito ra na nimo mapalit sa kini nagahimo bitaw pangbaging mga kapare ug kamare sa saging. Silupin plantation ba? Planta sa silupinan ba? Mga kapare. Dito mo palit anak mga kapare. Sila kay pakita na ko niyo yan silupin. Okay. Anak mga kapare no. Wow! Mga kapare ug kamare no, nahuman na pod ang ikaduhang hugna sa ato ang paghimo og paingon sa similya sa mushroom, paghimo og similya sa mushroom paingon no mga kapare. So kagaya sa kong isulti no, ang wala pa ka-subscribe, mohangyo po ninyo sa kinasing-kasing na subscribe yun mo o i-click ng notification bell button diha para sunod-sunod nyo makita ako mga video karong si manahuna kay ako ning isunod-sunod no. Og i-click na i-like na lang po no og i-share ninyo sa inyong mga kaigalaan para daghan po maka ibalo kung unsaon paghimo no mga kapare. Dinhi na lang ko kutob kay ako na pong sugdan ang paglipak unya og hantod kunyang taod-taod kay mopahuway sa ko kay basig mapasmo pud akong kamot no kay gikan mo nagtagtag. Og hantod unya mga kapare, dili ka po sa Pari Money YouTube channel. Bye-bye!